Okay, may to daw sa Tinatang Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong to Philippines, may to world, may to universe. Ada na punta mangigalan ini nga atong tulumanon sa kahanginan C.O.N.A. Catechesis on the Air. Ikaw ug ang imong pagtuo ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, no? Pizza 13 na kini sa bulan sa Disyembre. Kumusta naman ang atong mga igsuonan nga mga Cebulanons? Daghang kayong tao na naron kay nanagkot alang sa ilang pagdibusyon sa mahal nga patron nato dinha sa Sibulan nga mao si Senior San Antonio di Padua. Oy, kumusta naman? Naghinaot ang mga higala, no? Nga padayon kamo sa inyohang pagdibusyon. Walay luya-luya. Nahalaw, mga higala, no? Atong panibayaon, may muto ng atong kuraparoko din ha, no? Si Padre Randy Falco de los Santos, no? Taga-ayungo ni siya, no? Ako ni siya, taga-diri ni siya sa ako ang parokya karon, no? Diri sa Ayungon. Nahala, no? May muto na kanatong tanan. Abino arita manghigala sa ato ang pagtimbaya usab sa ako mga classmate no, si Father Obing Masyon, si Father kenang Tonton Arnaiz, yang kauban din ha si Padre kining Dodong Ruiz Arnaiz o Dodong Ruiz ug inga manusab si Father Dami Hirames. Oy, kumusta naman mga classmate? Ako po mga kaigsunan din sa Sikihor, ilabi na gayon ang akong kanhi rector no sa seminaryo si Monsignor Larry Katubig. Kumusta na ang ato pong gabikar foreign din ha no sa isla si Monsignor Monsignor Ramon Duran. Nahala no mangudto na kanaton tanan. Abi no alita mga igala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kabuntuhon. Vatican News, Pope prays for an end to renewed hostilities on the Thai-Cambodia border where recent clashes have casualties. Ayan, no? Sa tupa, danawagan in town, no? Ang ato ang tanahuron nga Santo Papa, nga unta, hunungo na ang mga pagbinayluay ug mga bala din ha sa border sa Thailand ug sa Cambodia, no? Nagbinayluay mga higala ug nagpungasi nga mga bala, no? Nga unta magmakuana sila, magsabot-sabot na lang pinagi sa diplomatikanhong paagi. Dili lamang magsinukli ay og mga bala. Arang-arang ra unta og magsinukli ay og kinumo. O sumbagay lang ba? Pastilan kay lain man pagkasinukli ay manghigala kay kuan magyud. Sinukli ay sa kining gitawag og mahait nga mga bala, no? So ang kita po mahigala no mag-ampo yun kita lang kanila. Abi no, CBCP News, Pope again, another Vatican News. Pope Leo greets visitors and pilgrims from the Pope Mobile in Vatican during sa iyahang pagpakighimamat kanila, no? Pope audience, no? Kay dugay sige baya kani bisita ba yan sa Turkey ug sa Lebanon. Kini si Pope Leo muna nga bag-uha pa ni siyang nauli so gimingaw in town ni mga pilgrims pod niya, no? So muna nga nibisita siya sa kining gitawag na itong St. Peter's Square ug iyang gitimbaya ang atong mga kaigsuonan din ha. Hala no, may mudto na kanatong tanan ug nang hinaot kita nga naa kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Balita mga higala, padayon kita sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhon. Abi no, padayon ta mga higala sa ato nga padayon kita sa atong mga buhatonon. Okay? So ari kita manghigala sa ato nga catechism. Ano na tayo sa Saint of the Day sa tamang higala, no? Saint of the Day. Abi no, Saint of the Day sa tamang higala. Saint of the Day, December 13, no? December 13 tamang higala. December 13 ang ato karon nga santo mao si Santa Lucia. Santa Lucia man day taron higala, no? Santa Lucia ta karon unya kini si Santa Lucia taga kuanda ini, taga Syracuse o Sicily, no? Sa Sicily ni siya. Unya matud pa usa kini siya kining gitawag sa in English o beautiful Christian, no?
Doon ay nahitabo mga higala nga gikuang kini siya gipaninguha ning taon ining usa ka pagan sotor. Unya kawa malagi sugta ni Santa Lucia, gi-report kini siya nga usa siya ka Kristiyanos ug tuon man nahimo siyang martir. Unya kabalo mga higala no kini si Santa Lucia buta ba yung tao ni no, patroness of eyesight, na aware of sa kanang gitawag nato as guiding light, no. Unya Jesus himself suffered insults, no. Sa to pa kini si Santa Lucia gilabi ini siya nga kini kanang gitawag nato patron saint of eyesight, no, si Santa Lucia. Dili ni siya buta mahigala. Si Santa Cecilia na ito, si Santa Cecilia kini siya dili ni siya buta. O kana ni siya gidawag ni siya og patroness of eyesight. Okay, no? Nahala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Nahala, no? Padayon kita unya ari na ta mahigala sa ato ang catechism. Catechism na ta mahigala. Okay, sa may atong sample karon ang ato ang catechism karon mahigala kaon no food prohibition Easter Sunday ang ato karong hisgutan Easter Sunday. Matun pa no. Why do we celebrate Easter on different dates? So ngano man nga kining ato ang pagsaulog sa Easter Sunday magbalhin-balhin man o dili bitaw pareho mahigala sa Pasko nga December 25 ra gyud. Kining sa Easter gabalhin-balhin man ni. No, anyway, Easter, also called Pascha or Resurrection Sunday, is a Christian festival and cultural holiday commemorating the resurrection of Jesus from the dead. No, kining bitaw unsay tawag nato ni sa Binisaya, no? Kining Pasko sa pagkabanhaw, no? Muni siya Pasko sa pagkabanhaw o Easter Sunday, gitawag kini siya ga Domingo sa pagkabanhaw niya. Usa kini kakalihukan nga Kristohanon nga gisaulog nato aron paghinumdom ug pagsaulog sa pagkabanhaw ni Kristo gikan sa mga minata niya. Described in the New Testament as having occurred in the third day of the burial following his resurrection by the Romans following his crucifixion by the Romans of Calvary. Upon the resurrection, the swung open the gates of heaven for those who believe in him and repent for their sins. In 325, the Council of Nicaea decreed that the Easter should be observed on the first Sunday following the first full moon after the equinox, that is March 21. No? Sa ito pa, tanaw na ito mga higala, no? March 21. Unya, ang first Sunday after March 21, muna siya ang kining gitawag na ito sa ulugon ang kanang Domingo sa pagkabanhaw. No? Easter, therefore, can fall on a Sunday between March 22 and April 25. No? April 25. No? Nga naman, tungod kay, matod palagi, kanang ang equinox, kana bitaw sa nang equinox, ang adla, ang gidugayon sa adlaw ug sa gabi parehos, no, March 21, no, kanang spring equinox. So sa to pa kanang adlaw gyud moy gisaulog nato ang equinox, no, kana bitaw ang gitas-on sa adlaw ug sa gabi parehos ra, no. Unya Sunday after ana muna na ang gitawag nato og Easter Sunday. No, Easter is celebrated by Christians as a joyful holiday. It represents the fulfillment of the prophecy of the Old Testament of God's salvific plan for all of mankind. Easter also celebrates the defeat of death and the hope of salvation. Christian tradition holds that the sins of humanity were paid by the death of Jesus, and that his resurrection represents the anticipation believers can have in their own resurrection. So no, sumuday na mahigala nga nag-usob-usob, no, ang kanang Easter Sunday kay mag-agad-agad man dai kini sa equinox. Ang equinox March 21, no. Unya ang first Sunday after the equinox, no,
on the first Sunday after first full moon, no? First Sunday after first full moon after the equinox. Ano sa ito pa? March 21. Unya ang full moon March 27. O, sa ito pa. Ang ana ang human sa 27 ang adlaw ana no gina kanang muna siya gitawag nato og Easter Sunday. Kabalo na mo ha. First Sunday after the full moon, after the equinox. First Sunday following the first full moon after the equinox, spring equinox. Okay, klaro? Video. Paday alin na ta, aron na buta sa lain nga topic mga hingala, no? Katul, kuan gyapon niyo, Mass offered for the dead. The dogmatic constitution of the Church, Lumen Gentium, number 51. The most sacred synod accepts with great devotion the venerable faith of our ancestors regarding this vital fellowship with our brethren who are in heavenly glory or who are still being purified after death. No, muna ang gitudlo sa Lumen Gentium, no, sa dogmatic constitution of the Church, number 51. Kaysa CCC, number 1032, this teaching is also based on practice of prayer for the dead, already mentioned in sacred scriptures. From the beginning, the Church has honored the memory of the dead and, of course, offered prayers in suffrage for them, above all, the Eucharistic sacrifice, so that thus purified, they may attain the beatific vision of God. The Church also commends indulgences, no, and works of penance undertaking on behalf of the dead. Ito pa kini mga indulgences mga higala, no, kining mga kalagman naman mga indulgence ba nga plenary indulgence ug daghan pang uban, and works of penance undertaking in behalf of the dead, dako kay kana ug gani baguhay pa lang mga higala atong gi sa ulog ang kinagkalain-lain nga mga kalihukan, especially kining sa pilgrimage of Pope. Ayun, no? Abino din nila sa kitakuto mahigala ha. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acabana Milito sab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.